Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners. Mayong adlaw ka natong tanan dyan, hinaot na naata sa mayong panglawas o kapiskay. O karon daay atong ipadayon ang laing anib ni atong sumilano, laing sumpay, part 30 na ta. Mga ka-DJ, mga ka-listeners. O sa dili pa ako lay basahon ng daay pipila ka lugas na nag-comment. Si Remy Shanting, excited kayo matag episode. Uy, salamat kaayo Lods. Salamat sa pagpaminaw Remy o Remy Shanting. Salamat kayo. O kang Len Segment, hello sir, wow, paspas DJ kayo. Paspas jud kayo idol, thank you kayo, kanindot jud kayo ni drama. Oh, nindot kayo na siya drama ha. O kang sani Lanlian Sabot, salamat idol, makalingaw kayo ning drama ha, watching from Kuwait. Salamat kayo sa pagpaminaw. O kang Marisa Arangkon, salamat idol, naajod ang episode 12, thanks. Salamat kayo sa pagpaminaw, Marisa Arangkon. O kang Jenny Oliverio, nakabiti, natapos ka na agad. Salamat kayo sa pagpaminaw, Jenny Oliverio. O kang Lucky Vlog, piskay kaayo ko diri Lods, basta kay ang drama padayon kong paminaw. Salamat kayo sa pagpaminaw, Ricky Vlog. O kung saon man pagbuntis nga wala pa man gihilabtan, manay giingon ni Rocky Vlog. Salamat kayo Rocky Vlog ha sa imong pagkanayong pagpaminaw. O kang Jenny Oliverio gihapon, thank you so much. Ito talaga ang pinakagusto kong drama sa lahat. Salamat kayo Jenny Oliverio. O karon nun dito maglangan ato nang ipadayon ang part 13 sa Estranyo sa Gugma. Daghang kayong salamat mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Idalit ka ninyo sa RMN Drama, Kining Sugilanon. Dalia, tita magbuwag. Lalo magbuwag ta. Anong hilak si mama? Unya, kasi may mulaban ako, kunawayon ko. Daw ka lang ko. Bisan asa ko, kaya ako'y makaway sa imong kontra. Sinaaray sa mga batanong kasing-kasing. Dalia, tabangi ko. Lily, unsa man imong gibuhat? Ngitabangan di kasi imong problema sa una. Basta panahon na sad nga ako na sa imong tabangan karon. Ito makikiyas mo ko, Lily. Hoy, ikaw, Arnel. Dili ko si Lily. Gikan karon ikaw na si Lily. Dakog saan ako ang imong kaluha. Ug ikaw ang mubayad sa iyang dakong saa diri nako. Mga kundatan mo. Yumi nga likundatan na. Kay dili ikaw nagtiya sa mong ginabuhi. Sukad makasaa siya nako. Ako na ang tag-iya sa tibuok mong pagkatao. Pagkasal ako. Kundi ko gustong pantuson ko ang imong amahan o gigsoon. Adunay mga pagmahal nga gisuklian og pagluib. Adunay gugma nga natawo gikan sa kabangis. Sama nga adunay kalipay nga nagpaabot sa matag estranyo sa gugma. Estranyo sa gugma. Tagsulat Maria Gina Fidel. Sa direksyon ni Ray Flores. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Karing. Laing dalit kanato sa RMN Drama, Estranyo sa Gugma. Ang miyagi ato na sayran, gipabalik ni Lily ang uyuan ni Jagger nga tiguang sa bahay ni Arnel aron sa pagsusi kung kinsa gid ang babae nga gipakaslan ni Arnel. Samtang si Yvonne mibalik na lang sab sa syudad human makabiya sila si Arnel.
Pag-abot nila sa bahay, may gipakita si Kura kang Dalia kun Lili. Karon mga higala, anay tambahin na mapadayon sa laing sumpay ning Sugilanon. Estranyo sa gugma. Uy, hala, ka-cute ni mga sinina sa bata, mami. Mao ka na ang mga sinina ni Arnel sa gamay pa siya. Ako ginagitaguan. Ha? Lili. Ikaw nang ako ang yun karon. Kung mabdos ka man gani, ang pingin ako apo ha. Kay gusto ko nga taas-taas pa nga mong panag-uban. Mami, ikaw ang akong hangyoon. Hatagi kong apo. Usa lang ka apo, Lili, sa dili pa ko mamatay. Oh, Mami. Ugma, ingnagid ang doktor ha, nga gusto na ka makabatunog anak. Aron matabangan ka niya. Magam ka sa imuhang lawas. Mami, usbon ko, Lili. Hapit ako mamatay. Gusto pa ko makakita o ikauban ng akong apo. Sa dili pa ko mamatay. O gusto ko nga ang gamit sa iyang papa mo ipasulob niya, ha? Kini di as karton. Dadaan na sinyong kwarto ni Arnel ang iyang magamit sa masuso pa siya o gamay pa siya. Sige na, dadaan na. Mami, sige na, okay ra ko. Pahuway, una lang ko. Lakaw na, dadaan na ng karton. Yes, Mami. Kaluoy niya, uy. Sa man akong gibuhat. Ano ako man siyang giilad. Ako na balang gipka siyang hatagan o kapo, no? Anilaw na ko sa garahe. Wala naman ako magduka. Naluip ko na gunaon na ni Miss Lily. Pero, tinuod gid nga. Nga usa siya kakulgo. Ay, hello. Uy, Manoy, unsay ato? Ay, mga yun ko. Mga basiyong botilya ninyo dong. Uy, daghang kami na, Noy. Saman, nakaya ang kariton diha. Wa. Ha? Kuan, mangutan na lang ko kung doon na ba'y Lili na nagpuyo din eh. Kaila ka ni Miss Lily? Ay, doon nga gidi ay. Oo, doon na. Kuan, asawas kong amo, si Miss Lily. Ha? Nga naman, kaila mo? Uy, sorry. kadit lang. Sige. Hello? Traitor ka, Belyo! Miss Ibon? Miss, alam ko i-appeal sa imong kasuko. Huwag ko ilabot, Miss. Kuan. Ikaw misulti ni Arnel nga milayas na si Lily, dili ba? Mao nga traitor ka! Natural man tingali nga at kumulaban sa kong amo, Miss. Okay. Aron mapasaylo ti ka. Sultihin ko sa nahitabo diha, okay? Huwag may netabo diri, Miss Ibon. Namahuway naman sila. Mao ba? Sa sunod, kung mulayas ka din na si Lily, ayaw pangitaa. Kasabot ka. Hello, Miss Ibon. Nasuko naman rin ako. Bahala ka Miss Ibon. At kung ano Uy! Ay naman ito tiguang. Nawa naman din Lili. Lo? Lo, kumusta mo lagaw? O, sa dani mong balita? Nikapangutan na kong lalaki dito sa bayo at tong Arnel. Unya, o sa mo nagkuhang impormasyon, ha? Oh, kasi man katong imong pangutan na, no? Murag, buhay man to nila. O di ba driver? Naaman sa gate may standby. Unya lagi, o sa mo nagkuhan yan kasayuran. Nangutan ako kung doon na ba'y Lili nga nagpuyo dito. Mingon siya nga, ang asawa sa iyang agawang lalaki. O sa iyang taho din ang lilingayang gingon. Kuan? Wa man to siya mag-Ma'am Lili. Kuan? Miss Lily ba? Oh, mauna. Miss Lili. Siya si Bilyo. Kung siya, Bilyo? Mao ka na ang driver ni Arnello. Si Bilyo. O si Miss Lily ang iyang isang pitnako.
Mao ganyan iyang itaho sa iyang mga agawang. Mao ni ang gisulti. Mao na. Miss Lily ang ngan sa asawa siya agawon. Oo. Mao na. Mingon gid siya nga. Asawa sa iyang amo. Si Miss Lily. Wanay lain. Si Dahlia ang buot niyang ipasabot. Di pa nga asawa ni Anel si Dahlia? Saan na karton ngayon gida? Ay, mata na di ka. Imo ni mga sinina sa gamay ka pa. Sa? Nganong naman ani mo? Kung nganong nakatultol man ka kung diin na gibutang. Ay, yung mama mo'y may hatag na ako ini. Kay... Naunsa man ka? Mihilak mo nung kadiha. Kuwan. Mingon mo ko siya nga. Nga kung mga anak ta, kiniyang niya ipagamit sa atong anak. O niya, anong mihilak mo kadiha? Kuwan man. Naluoy lang ko na mati sa gisulti si mo mama. Excited na kayo siyang makakita siyang apo. Gani ugma. Gitugon pa ko niya nga. Kinahulan yung ko nung ako ino ng doktor. At abangan na makabatong na yung anak. Mayo ba? Ay na paghilak-hilak di ay. Tungkol kayo, na na'y gamit ng imong paghilak-hilak di, imong lulo di. Katuog na. Ay ba akong gikapoy ka sa biyay? Nya, kini mo mas ninas bata pa ka. Asam nina ko ibutang. Kaya bahala ka og unsaon na nimo. Imo na na. Para sa mga abot ni mga anak. Oh. Sige naman sa kaghilak diya. Ambot. Ano siya ambot? Nihilak na dahi ka nga waka may bawa kung unsay gikagulan mo. Oo, kay baw ko na sa una ko. Ano din na mangitag apoy mo, mama? Ay. Oh. Problema na ani mo. Kaya imo masang gisaaran. Okay? So, ugma. Ikay pakigsulti sa doktor, ha? Ikaw na'y pangitag paagi. Unsaon, na di ka niya mahiling. Di ko ni mo tabangan, Arnel. Kung anong tabangan tamang ka? Ngayon mo nang ideya, huwag di mo na ako. Huwag niya pa eh. Unsa man. Pag-ampo lang, nga dili mo ba nato si mama ugma? Unsa? Oh, anong pagkaganahin mo kaon ang atong pamahaw? Wala may sudan dito eh. Lami man. Wala ko'y gana. Ano masuk ko kay gana? Jigger, gusto lagi ko masuroy na. Di lagi mo, nausa ka ba? Anong ganahan mo kang vlog? Kuan. Gilay lang ko din eh. Gusto sila ko pangitawan si Papa lagi. Wala ka na siya magkakontak-kontak pa na ako. Ay sus! Pasag dito yung mga amahan eh. Tingita ito yung kapalaran. Jigger, amahan na ko siya. Kinalang may bawasap ko kung naunsa na siya. Ay. Buntag naman di ay. Ito kayo na ako na nakamata, uy. DJ Lax Remix. Mila. Natuog pa man din na si Arnel sa sahog. Arnel, Lily. Hala, si Mami. Musuhod ko, ha? Ay, bahala na, Lily. Muduog niya lang ko ni Arnel diyan sa foam sa sahog. Ay, aray, agkay! Uy, sabali! Ha? Uy, anong naman mo sa sahog na hinda? Uy, ma. Kasi ko din yung mibangon, ma. Kuan, Mami. Ay, ganahan na sa bidini sa sahog usahay kay gahi. Mami, anong sa'yo magkang namukaw? Ay, taas ng adlaw, oy.
Ayaw mo kalimot, doon na may appointment sa Dr. si Lily. Ay, tuod no? Alas 10 mo dito, love, no? Ala, tuod love no. Alas 10 man na ito. Sige, mga to nami. Pagdali mo diha, kay muuban ko ninyo sa doktor. Unsa? Ha? Muuban ka? Oo. Sige. Sige, ma. Love, sige na, kaligo na ko na kay malakaw biya ta. Kanang, ha? Naunsa mo kay lihok na. Ay, pa nagpagsampot. Uy, love, ikaw ha? Unsa mo ka? Patagpe ka, ha? Pili lang. Unsa man, ha? Oy, ay na pa pagduwa diha. Sige na, magigay na mo kay maglakaw na ta. Bawa na rin sa kong tupad, be. Kay, nagsikit na nga tong panito. Magmahal niya ka. Ha? Sige na. Mo, uy. Pag-una-una na diha, kung saan niyo paglingkawas ron. Ining laing problema nga gisudlan nimo. Mamjig ka mo tagam, uy. Tanawa. Nagkabuang na ka sa una kay nagpatuo ka nga mabdos ka. Kunya karon, imo pagigipatuos mama nga nagduda ka nga mabdos na sagka. Hala, lihok na. Tabangi ko ba? Ikaw ba nga nga sulon ko nimo? Sige na, kaligo na. Mga tutag doktor. Paninguha alang yun, nga di ka mabuking. Nga giatik ka sa nimos mama. Saan man ako paglingkawas ni Jigger? Unsa ka manawag ko sa phone, no? Dito sa bahay nilang Adela? Husto. Nainomdom pa ko silang landline. Manawag ko dito. Pero kinalang ako nang malipat si Jigger. Asa man ka? Mula ko lang ko kadali, lo? Ayaw lang ko nagawas inyong gate eh. Nga naman. Nakasdigil sa gawas. Sa'yo kayong milala. Usa? Pinakot milakaw na siya. Kaya magnegosyo na mi. Ay, negosyo ba? Lakaw ba yun? Lakaw lang. Mga bangag naman tao ng mga tawa niya eh. Nasiyar man din itong uso. Iyabag naman yung utok ng tawa na. Wala. Unya nyo lang gawas. Ay, nga lang yun. Marang mga ako'y bangagin nyo ni Kaya kung mulakaw na siya, yan lang. O, matumba si Kawbog. Hey, bangag niya. Buset yun yung tawa na. Samay akong buhaton. Aron mahapsay ning akong kipati. Naglain na kinang akong dugan. Husto, tawagan ako siya. Nagkinahanglan akong tapang sa laing tao. Aron mawa sa hingpit si Lily sa kinabuhi ni Arnel. Ay, katugnaw. Ay, unsa man gyud akong isulti rin sa doktor, eh. Naunsam sa ni si Arnel. Di naman ko tabangan. Mura naman ni siya busugot na lang nga babuking ko. Sa magalya, wala pa ka mauman? Kiharas na sad ko ay. Kajut lang! Uy. Hala. Ang tuwalya. Ako na sa nalimtan sa gawas. Ano man ni ako maningi pagawas gabi, uy? Saan man ni na ako? Di mahimong mo gawas kung may tapis, no? Nabasa na ba niya ako sinina ganina? Saan man ni na ako? Sa maka, naglangan-langan magkapaayo niya. Sa muka. Maghuwat, uy! Lihin yung pultahan na, kay kaliguan na kay ko. Nag-usap mong day ka diya sa suusban niyo. Gawas na niya, be. Imaligo na po. Saan man ni na ako, eh? Kung sabi ako itapis? Gawas na diya, Lili. Nagpaabot sa mama na to. Nga, wak pa ka makailis diya. Wak pa sa ko makaligo. Alas 10 ang atong appointment sa doktor, ha? Paghuwat diya, uy! Sabaan ni mo. Kapurado ba ni mo? Unsa ba ka gusto kang gubunin akong pultahan, ha? Ay! Mugawas na ko, ha? Mugawas na! O, lagi. Kadugay ba nga? Ay, katawam ka! Katawa ka diha! Diba? Tawa dis! Naunsa ka, hoy? Naunsa ka? Nagtapis mo ka ng shower curtain. Nga, lipis na ba kayo? Nay!
Nanintal ka no? Hay! Yapag! Nintal ko taon. Pagdagto alas sa suot, kinalintal ako diyas gawas. Ato na sa faay. Hay! Pahawa na dis kong tubangan. Anong tutukan ka? Pahawa dis pultahan ha, pagi ako. Ang ayan nung saday kang magtapis anang plastic nga kortinas ban niya, no? Dagoy ay! May mo pwede ka masigiga-iga na ako. Sige na, pagawasan na ang kudong. Kung di ta kapag iyon, unsay buhato nimo. Uy, Arnel! Arnel! Ayaw, cute pag unahon nagdaotan, ha? Hoy, di mo guni dautan nga kung nahuna, Dalia. Bana guguni mo. Busa di dautan kung magunahuna ko, eh. Unungan na! Unsay ako unungon? Kanay na asim una-una. Papasa na, daotan na. Di na maayo. Pagpahimos na, kunin mo na palundayunan. Tawa man ka. Ikaw din nagunahon gugaw, dili ako. Uy, ano ko ati ka dung. Nigbaw na ko kung sinasa utok ni mo. Unsa? Bebe, unsa man ko no? Kuan, ganahan kang... Ganahan ko nimo. Kuan, ingon na. Mamagin mo mga lalaki. Ganahan bisakin sa babay. Basta ingon ani purma. Manyakis sa guna-una. Uy, ay kung iparehas sa bang lalaki, ha? May pahawa na, mi? Apoy ni mo. Manyakis na, ya? Kalita na sa kuwa nga maway. Nasuko rin gingalan ako manyakis. Hello? Maayo kay gito bagdayon ko nimo. Oh, importante kayo ning akong tuyo nimo. Tungod kay bahin ni sa mga lalaki ni Lily. Pamati, gusto kong makikita sa usa sa iyang mga customer. Oh, gusto kong makigsulti ini. Kinsa ang dali nimong makontak? James. Sir James. Hain man na siya. Makigsulti sa imong doktor, Lily. Mami, ayaw lang kay excited, oy. Kaya wapay ako maniguro ha, nga mabdos na ko. Nagduda lang ko. Basin mo ako na gina, love. Wa na magkakatunghay sa imong binuan nga sakit. Ha? Oo. Mao magyud na ilhanan nga posibleng mabdos na ang babay kung dili nagkatunghaan sa binuang sakit. Ay, parehas gud sa unang buwan nga nagduda sab kang mabdos ka. Bitaw, mami. Kuan. Wa pa ko tunghay sa binuwan ako sakit. O kung mauna, sigurado na yung mabdos ka. Ha? Tinuod ka? Ni ara sa Cebu ka ng James nga customer ni Lily? Wow! Kasalikan ka gyud bisag unsaon. O sige, pangitag paagi nga magkakita mi. Oh, naa sa ospital ka ng Sir James? Okay. Adoon ko siya. Hain siyang ospitala. Ang mga gamit ni Arnel sa bata pa siya ngunay paggamit sa kong apo. Saan mo nina ko, uy? Hey, love. Nakabati ka sa gisulting mama? Ang ako ko ng mga gamit sa bata pa ko, ang gamito na to para sa tong anak kung matao na ni. Ha? Oo. Maugod. Lili? Nung saman ka? Nang luspad ka man? Ha? Ma'am, niyan na ta. Oh, niyanda dito sa klinika ni Dr. Ramos. Di, anak kita, love. Mahiling ka na gyud sa imong doktor. Ha? Lili, niyan na gyud ta. Doon sa ka man. May gibati ka? Ay, kuan, misaka akong kabuhi, mami. Uy, aha? Mo ba, love? Oh, kung mauna, love. Mabdos gide ka. Ingon man ana ang mabdos, love. Di ba, mami? Di ba? Kabuhion man, sab? Oo, maog yun. Dali. Mga naog na ta. Aron mauna kag atiman sa imong doktor. Ayaw na, mami.
kasukaon ko. Na, mabdos lagi ka, love. Mabdos lagi ka. Kay kasukaon man ka. Eh, love, ubanis ako sa CRB. Aw, aton lang ta sa clinic sa imong doktor kay may CR man gyud dito. Dili ko dito. Sa CR lang sa doktor. Dili! Gusto ko sa gawas ka CR. Aw, uy. Arnel, hala, sundato ni mo asawa. Oy, uban nito CR. Wisit ay, sumungkon ko. Samni na ako. Kalain na nga sa pamatis ginawaan, oy. Uy! Love! Dili lang! Ang sama ka! Yay! Sobre na ka! Naglain ba akong gibati din eh. Kasukaon ba ako? Ang sama ka! Tinood yung mabdos ka? Ha? Mabdos ka? Arnel, sa kadiha? Ayaw yung pagbinuang ha. Kay asawa biyat ka. Di mahimo nga mamabdos ka sa lain. Kasabot ka? Si Mangsang sabawan ni ay. Susabaw! Kisa pinikingan ni mo mabdos ko? Oh! Hoy, naglain akong kabuhi. Kaya wako kahibaw ko nun saan ako pagsulti ang doktor. Nga dili ko niya hilngon, kay virgin pa ko. Siga man naman tanin mo niya. Ninumdum ako sa buhaton sa mga doktor kung buhilin sila mga mabdos. Posibleng ila kong... Hindi na mo, Arnel. Virgin pa taong ko. Tabangi taong ko. Saan ni na ako? Nga di ko mahilaw, doktor. Mo giniresulta kung mamakak ta. Unya ang atong bakak, ato pag yung hapinan ng... Umusa! Uglaing bakak! Oh, ha? Nga, maglison na yun daan ni paglingkawas. Ay, nalago kong basulagod. Sigbali ka na, uy. Di ba na ko, niyang ko na ko sayop ko. Unya, nahinayak naman ko, be. Ako naman nasultihan sa mama ni mo. Sige na, tabangin na lang ko karon. Saan ni na ako? Taypa. Kadiyot lang! Salagi! Tutukan ti kagmayo eh. Tututukan man ko ni mo. Mawa ni kabuhi kung tutukan ko ni mo. Puyo ha? Hilom sa ha? Galibog ko. Unsa man gyud? Tinuod yun, ha? Unsa? Nga virgin pa ka? Naong ay! Naong? Tao no! Di tao mahimong hilon ko. Og doktor kay virgin ko. Sure ka? Uy! Ano ko taon? 100%? Tanaw na ka mangutahan ka. Bastos ka! Nagdubo ka na! Di ko makatuo. Sure gyud ka? Virgin pa ka? Sa magtamparason di ka, mutuo ka. Mutuo na ko. Ano pa yung mga diha? Galbugal man ka. Asa ba ka di ka mutuo? Mituo na! Nalingaw lang ko sa mong kabuang ba? Okay. Mabati. Mani buhato na to. Saman? Pagdugay di CR. Atong palabason nga, nag-LBM ka. Unsa? Palabason nga nag-LBM ko? Unya, unsaon na lang, be? Kung dadun ko ni mama ni Mus Doktor. Ikaw ba? Paminaw na ako, ha? Minaw bitaw ko. Ay rason-rason diya. Kung mag-LBM ka, di pa ka mahiling sa doktor. Og ingna na lang nga gitunghaan ka. Ha? Ikaduha na nini mo pamaka ka. Og katapusan na ni. Di na ko musugot nga ilarong pa ni mo sumama anang imong mabdos. Sige na. Suday to siya. Og ayaw pagawas. Kundi kumbalik. Paminaw. Luwason ta ka ining higayon na. Pero katapusan na ni. Ilarong pagay ni mo kusab si mama nga mabdos kunuhay ka. Tinud-on na gyud na ako ang papamabdos ni mo. Sa musugot ka og sa di. Ma? Oh, wahay naman si Lily. Ay, naglain tiyan na to, ma. Ha? Pero ako nang gipainom og tambal para LBM. Oh, LBM? Uy, kakalit, God. Ay, dili ma, naglain ang gudek. Daan ang iyang tiyan ganina. Mo to nga, kami na lang ang mamalig sa doktor, ma. Ha? Ay, pastilan. Ingnan na lang, doktor, ma, nga manawag na lang mi kung magpakonsulta mi niya si Lily. Ay, nahala. Ala, sige. Aktiban na lang asawa mo. Tawagan na lang na ako si Doktora Ramos. Okay. Nga anak ko sa ospital nga imong giingon. Nga na-admitan ni ining Sir James. Nasya sa room 305, Pamimon. Bilipag yun ako ni mo, uy. Kompleto kagyud ka ayos detalye kung ikaw ni mo lihok. Nahibaw kagyud sa imong buhaton. Oo, ako guning trabaho, ma'am. Okay.
Ni anak ko, musakan ako sa ospital. Dili. Mami, kumusta na pamati mo si Muntian? Okay naman, Mami. Kalita ko siya mong LBE, miss. Usa may imo nakaon. Ambot mabilyo. Kuan, kalit man lang ni. Ipahuay na love. Palitan lang kag prutas para masudlan ang tiyan nimo. O sagoy prutas. Puspas, oy, may palitan del. Usa ka ba? Di makaayo daw prutas, labi nag-aslom sa mga nag-LBM. Sige ma. Ako siyang palutuan og puspas ni Manang. Ay, salamat. Nga, nagagawa sa ko sa bahay. Naitelepono. Niya ng tindahan sa unahan. Kinala magkapanawag ko silang Arnel. Kinala magkasulti kami si Arnel. No, ganun may apas magkalaki. Sige, nabalik. Ug, nasuko nga malakaw ka. Wala yan nga. Ano hindi ako sabay, ha? Iyay. Hipatid ko mo. Ay, sige! Pwede na magbubuhok! Sige, ayaw yan. Buyo ka! Ay, kaya mo to. Sige! Ikaw na kayo nga supakira ni Bayan, ha? Ay, ako din. Supakira na sa gusto. Ikaw yun. Ay! Naara ang room 305. Naana diha ang customer ni Lily. Lily, nagtuo ka tingali nga wa na lagi ko'y laing mahimo batok ni mo unsa. Pwes, nasayop ka. Kay buhaton ako ang tanang imposible para mawa ka sa kungdan. Hello? Oy, mayo adlaw diya, ma'am. Mauni room ni Sir James? Ay, oo, ma'am. Wala na po sa CR, ma'am. Okay. Hello, Sir James? Yan ay mong puspas. Nag-order mo na to. Salamat, ha? Kaseryoso gud mo na. Abi na ako, mabuking na ko ganina. Salamat ang kitabangan ko nimo, ha? Sa sunod, ayaw na gid atika nga kuinan. Labi na gid og apo ang iyang isgutan. Nagbasol bitaw ko gamay. Nganong gamay raman? Ang napasalamat masab ko. Pawanagid makapugong nato si Yvonne sa itong pagpamauli. Tungod sa kong gisulti nga murag mabdus ko. Nya. Saan na nimo ang mga gamit sa bata nga ipahipos ni mama nimo? Aw. Ako na ipasulob sa akong anak. Hoy. Ayaw ginagamita kung dili akong anak ang musulob anak. Oh. Grabe ka naman musulti. Ang tutok ng anak ko. Hilis ko, ha? Ay. Yung ka? Paitay. Ayaw na pagduol ako, eh. Ano to siya, uy? Ako naman yung isugoon nga dili magpaduol niya. Sir Arnel, may problema ka, sir? Wala man. Kuhan lang. Na problema ka nga, wa pa mo'y anak si Miss Lilion, sa? Ha? Ay, gamay. Telepono, sir. Ako lang ito magbilyo. Hello? Nadumduman na nako ang kabit sa imong asawa. Yvonne? Wa pa gyud ka mohunong sa pagkukod sa ko asawa? Gusto lang ka na kong pabukhon sa imong mga mata sa kamatuoran, Arnel. Kung unsa kahugaw ang imong asawa. Wa ka ba kapuya, Yvonne? Nagpuno-puno ka lang sa kalabad sa imong Ano imong gibuhat?
Arnel, naluoy lang ko nimo. Nga nalumay kag maayo anang hugaw nimong asawa. Di makatabang na ako kanang imong gibuhat karon, Yvonne. Unsa? Mao ka na. Og ngano ka nakasulti man ka ana? Importante nga mahibaw ka kung unsa ginang imong asawa, Arnel. Dili na importante para nako, Yvonne. Tungod kay nakadawat ako. Ngayon ana si Lily sa unang panahon. Nabuang ka na gid ay kun mauna. Bahala na kagud sa imong nahuna nako. Basta sultihan ta lang ka, Yvonne. Nga di na mausab nga akong gibati sa akong asawa. Anang kamutuuran ng imong gituki karon bahin niya. Arnel. Ayon ako sikip ang imong panahon. Alang niya. Ang atong negosyo, ang ating mana, okay? Pero Arnel, dakong kauwawa nimo kung mahibaw-an sa tong mga sakop kung unsang matanga sa pagkababay ka ng asawa nimo. Arnel, katawaan ka lang nila. Mahimo lang nga katawaan ko nila, Ibon, kung imo nang ipanabi ang imong nadiskubrihan, kung unsa man nakatinuod. Arnel. Well, okay ra, nararan nimo ang tanan. Kung gusto kang mauwawan ko, imo nang ipanabi, okay. Sige, bye, Ibon. Dili na kit siya mapatuod ako. Kibaliwa ni Arnel ang dungog sa iyang pamilya. Unsa man gid kahinaan ng Lily? Nga anda mang mauwawan si Arnel. Bisit ka, Lily! Bisit ka! Miss? Okay na nakisulti ni mo, Sir James. Ikaw naman yung doktor. Ha? Ay, naputol magonyo pa ng sulti ganina. Timisud ang doktor, di ba? Mo nga gipaanhe ka ni Sir James. Okay. Masunod ko nimo after 10 minutes. DJ Relax. Dili ta kahulungan, Lily. Kung gahi man gid si Arnel, ikaw ang akong pahumukon. Bagagnaw nga, Lily. Hain pa man ni si Arnel. Wa pa mong gimusod. Gili kaya nakako niya. Oh, mas may noon nga. Siya na mismo muli kay nako. Aron maanad ako. Maanad kong balik nga, dili siya makita. Pero nga naman sa ko'y, dili mo sa kumahimutang kung dili na ako makita si Arnel. Sir Arnel, malita si Miss Ibon sa? Ay, Bilyo. Unsa na masuod sa iyong Unya, sir, okay na mo si Miss Lily. Di na ka na siya mulayas. Mas maproblema siya kung mulayas siya, Bilyo. Mao yun. Problema sa din ng magminyo ta, sir, no? Ha? Okay, sir. Okay, katungod nga mangutana bahin sa imong kaminyoon, sir. Sorry. Okay lang, Bilyo. Pero ang mangutana ko niyo. Unsa man na, sir? Unsa may tan-aw nimo ni Lily? Okay naman si Miss Lily karon, sir. Bisan kung usa siya ka... Usa ka unsa, Bilyo. Laos ang imong gisulti. May naibawaan ka ba bahin sa kwasawa? Ayaw sir. pa makak, Bilyo. Sulti ko sa tinuod. Sige na. Unsay nadunggan nimo bahin sa kwasawa? Ha? Bilyo? Hello, Sir James. Hello, miss. Tawagan lang ko og Yvonne, Sir James. Og kaila ko ni Lily. Lily? Oh, Lily. May kaila ka ba nga, Lily? Dili na ko gusto magkabatian ng maungan. Unsa? Og nga naman, Sir James. Alimato ka na mabayana. Siya na kaingon nga nung nagguba ang akong pamilya. Unsa? Nga naman, sir. Unsa man day atraso ni Lily ni mo? Dangan siya. Alimatok ka na si Lily. Unsa? Alimatok? Nganong nakasulti ka man, ana, Sir James? Ay, dili man ko makapahuway og tarong dito sa kwarto, eh. Kinahan ko may paw sa gibuhat ni Arnel. Lain na bang puot niya kanina? Ako lang siya tumanan, uy. Hindi ko mapadool niya. Pero ako lang siyang liliyon. Ako siya pangitaon kung nasa man siya suokan ng baya.
Anong iumin ko pagkasukon ha, Lili? Mao unta ka kung siya akong gusto. Ito ba? Ang imo rin lang gusto nga akong sundon? Unsa naman ang ako mismong gibati ron, ha? Baliwan na lang, Jayle! Pita, uy. Kasi pinag-iyon ni mo nga, gibaliwan ako imong gibati, ha? Nangayon akong panahon, aron ako mahatag mo ang tanan ni mong gusto. Pero gikapan akong pondo din sa bahay. Pita, ikaw ba? Unsa ba yung gusto, ha? Unsa? Ay, nagpundot akong buktan! May ibot ka, ha? Gusto kay, ibtong yung bukton mo. Unsa ba yung gusto mo, ha? Sulting! Ayaw pang hilabot ako! Nayabag na ka? Ha? Pasagti ko! Kaya mismo ako wala ko may bakul sa gusto ko! Pida, nayabag ka na yun, ha? Ang akong gusto, nga mo sunod ka kung si gusto kong may tabo. Nayabag ka ba, ha? Nga wala ka may bawas sa imong gusto. Sa una, sawa pa kumupa di mo. Sigurado ko sa gusto ko, nga ikaw ang gusto ko ikauban. Pero karang nga nagkauban na ta, wala ko mahibaw sa akong gusto! Oh, really? Naibaw kung doon na kayo nadungog bayan sa asawa. Bilyo, isulti na ako, okay? Kuan, Sir Arnel, dili man maayo ako nabatian, sir. Gikan kang ibon kanang imong naibawan unsa? Bitaw, sir. Gikan bitaw niya. Okay, sige. Isulti na ako ang tanang nahibawa nimo gikan ni Ipon. Pero sir, di man maayo, sir. Laway man. Bisan unsa ni kalaway. Kinahanglang imo ning isulti na ako. Gusto ko mahibaw ini. Bahin mo gani sa trabaho ni Miss Lily, sir. Unsa man iyang trabaho? Kanag yung imong nabatian ha. Mo isulti na ako. Ang ako nabatian nga usa siya ka. Ayun na ipudayon, Bilyo. Kunon sa may mong nabatian ni Yvonne. Dili na tinuod tanan. Lily, nga may gawas mo ka? Oh, nangita ni mo? Asawa gud ko. Mangita gid ko sa kumbana. Unsa gud taong ka? Og bahin sa gisulti ni Yvonne ni Mobilio. Kalimti ni ha? Ako noon, Miss Lily. Dali naman kong makalimot o mga bati nga sitwasyon. Bisan gini og tao pa. Dali kong malimot. Mayo. Love? Nag-unsa pa bang ka din sa gawas? Wala ko'y ganang mo pahuway. Ako sa bitaw. Papasa ko'y gana mo pahuway. Aw, kung ganahan pa ka din anila sa doon ako, ha? Oh. Ganahan pa man sab kong makigsulti gud ni Belio. Dali na, mamuhoy na ta. Oh. Dali. Ha? Dalimot ka nga, naglain ba yung imong tiyan, ha? Oh, okay naman ko. Okay na jud kay ko. Mamahuway na ta. Hoy, nga naman ka? Nga na imo man jud kong gidagbalik din sa kwarto. Ganahan lang ko. Nga naka dias kama, samtang ako, matuog diri. Kuya, awagod ni mo, good. Gusto? Laliman ka, anak ko sa kamo niya, ikamatog. Wala na gusto ni mo bahato na ako. Anaragi ko diha, mura ko sklipat ta. Nga naman de? Awan sa man, gusto ka diri sa ubos? Oh, okay, Roy. Pwede na sa karera ko sa taas, eh. Sakit niya sa ubos. Ikaw ba? Ano naman ko? Sige magagdul-duol na ko. Di ba giingnan naman ti ka? Ngayon o nagduol na ko. Di ba? Di man sa kamusugot mag-isulti kong Bilyo, be. O di... ikaw na lang. Ikaw na akong duolon kay laay man sad. Nganong imo man tong gipugngan si Bilyo sa pagsulti ganina sa pagdaot ni ibon nimo? Aw, sa imong kaluha. Dili lang ko ganahan. Sakit. Sakitan ko, oy. Mao ba? Sakitan ka sa binuhatan sa imong kaluha? Nga, natural. Ako gana siyang kaluha. Time pa. Kano sa man imubuhian ang ako amahan? Gipabuhian ko na siya. Isa? Naunsa naman hinuon. Murang man unog nahasol ko nga gibuhian ako. Dendo taman unta ko nga gikidnap ko kay libre ko tanan. Pagkaon, imnonon. Doon na pa'y sugal pirmi dito. Lamiras kong kinabuhin ako dito eh. Pero, yun na. Ano gibuhian naman ko? Tinuod ka? Oo. Gawas na ni mong amahan.
O kung nagduda ka, may mong ugma dayon, adto na to ang dapit nga gibutangan ako niya. Aw. May noon nga gibuhian ni mo siya. Haon sa man? Nasuko ka pa sa imong aman? Wa man ko masuko niya. Nahiubos lang ko siyang gibuhat sa kinabuhi sa kong kaluha. Siya'y nakaingon ko nga no nahimo escort service si Lily. Demonya ka, Lily. Kigupa gid niya ang pamilya ni Sir James. Kihukuk ka niya kinig maayo. Dili tikit kahunungan day. Hangtod mo pa uli kas imperno nga gigikanan nimo. Lo, wa pa si Jigger? Wa pa. Embot. Aing naman siya kumag. Pero, basag dito siya eh. Pagunya-hunya niya diha kung asa katago. Mao nga. Naibaw na ko. Kung kinsa mo tabang na ko, Lo. Aron makatago ko gikan kang Jigger. Unsa? Asa man? Kandalia. Unsa? Wala makatabang na ko karon, Lo. Gawas Kandalia. Inyoon, bagsik man ka itong imong kaluha. Makatabang iguto niya mo. Olo. Mas bagsik siya kinako. Good. Basta magpatabang ko niya. Ang importante lang, nga maplano na ko ang tanan. Maugin nga ibuhata, Jay Lily. Kaya saan ako anong Jigger, no? Pastilan. Liki niya. Liki. Liki, Lo. Liki nga nag-utok. Bagtok ba? Bagtok. Huh? Malakan tungan niya eh. Bitasod, no? Mura mo na siya nagkagrabi karon. Di na masabot ang iyang batasan. Iyon anak maging ng mga agik ba? Mga wa maging ngay batasan? Wa ngay karog gamit ang utok nila. Og nang kinalan ko sa imong tabang karon, Lo. Sige, sige. Suti ko kung unsay akong buhat kong baby. Kinahanglan magkasulti kay Miss Dahlia. Ay. Hala. Wa naman siyang higdaanan sa sahog si Arnel. Ay, naman ka to. Oh. Ay, nagbata ka na. Kaligo na kay manglakaw ta karon. Asa man ta? Magsugod ka na sa imong trabaho ba nako? Unsa? Uy, dadun jud ko nimo dito sa inyong opisina ni Yvonne. Oh. Pero ay kabala ka kay dako ang building sa opisina. Di mo magkita dito. Ha? Mao na. Sige na. Pangandam na. Muapit patas butik. Butik? Magunsa man ta ng butik? Nakaila ka dayo sa ng butik? Grabe naman sad ka, oy. Putos na kamay dito sa amo. Nanasab ka ni mo pangutana ba? Murag na kaminus ba? Nakaila sa taong ko si butik, oy. Tigbasa-basa sa kudong. Oh, nangutahan na lang gani ko. Sige na. Lihok na diya. Oy, magsugod na karon si Lily siya ang trabaho sa opisina, Arnel? Yes, ma. O kinahanglang matrain ako siya. Pero okay ra ba nimo, mami, kung trabaho ko? Lily, asawa ka sa kong anak. O si Arnel lang nahibaw ko noon sa iyang plano ala nimo. Importante sundon lang nimo siya. Pero, Arnel, ma. Ayaw yun nagkaguag maayo si Lily, ha? Kaya tingalig, di na hinuna siya mumabdos. Mami, sadoy, isgot sa daan na. Maningkamot lagi, Mimi. Bitaw, ma. Relax lang. Kay kung magdali ra bata, di na nun mahitabo ang atong gusto. Nala, sige, sige. Good luck sa mo pagtrabaho, Lily. Uy, kadaghan ba sa inimas ni nang gipasukod na ako, uy? Uy, mugawas ko ining fitting room. Arnel, kini, okay ra ni? Tanawa ko nuko. Okay, sige. Kana. Mo ni sulob karon ha. Tao ka na kayong tanaw na na. Grabe na sa nimo. Uy, sakita sa nimo sinultihan, uy. Kana na lagi. Dino ta ka na tanawon. Guwapa na ka. Sao na, gyud? Okay, sige. Mao man ka ni. Go! Magsabot ang daan, ha? Saon sa man? Di ko gustong nga magkiat ka dito sa opisina, okay? Oh, grabe.
Usa ko diri bata. Sobra na sa kasinultihan. Nga ko daw magkiat ko dito. Sa dagandagan ko dito, ng opisina man to. Di mo ko bata. Ilumoy. Mo ni mong timan-an. Una-una ang asawa ta ka og personal nga sekretarya. Kulbaan na ba ko diri? Usa? Anong gikulbaan man ka? Ang angbi, magkita naman sa mi si Yvonne. Dili ba ka kunya pagkauwawan no? Atubangan sa inyong mga tao? Kung pagkauwawan ka, una-una alang gyud nga asawa ta ka. Og do na kay katungod nga masuko ka. Wa pang sakyanan ni Arnel sa parking lot. Maayo kay nag-una ko niya. Good morning. Lisa, kung maabot si Sir Arnel nimo, pahibaw ako sa intercom ha. Oh, niya na kita. Hala, uy. Kadako ba na building ninyo? Natural. Ug ayaw gid kahadlo ka. Tungod kay dako ang building. Tempa, maginhawa na ko lawom ha. Sa? Kikulbaan ko. Saba ka di. Dali na, ikabala ka diha. Mula hosta sa opisina. May meeting ko karong alas 10. Og ipailaila ko na ikaw sa akong mga kauban nga ako asawa. Tempa, doon na ko ipangutana. Ay, unsa naman sad na? Nga naman. Huh? Unsay nga naman? Nga nung ipaila-ila pa man kunimo nila. Nga magbuwag ramang gihapon ta. Ha? Palihog, bi. Pasabta ko no ko ini mong gibuhat. Husto ka sa imong giingon nga magbuwag ta. Pero dugay pa nang mahitabo eh. Busa samtang magpaabot ka sa atong panagbuwag, muliho ka sa gusto na ko ipalihok nimo isip asawa. Nangagaw naman sa kadiha. Nadlo ka ni Ibon, ha? Di mangod kalikayan gud kamahadlo kong Yvonne. Manamunas ginhawa na malanganin ako pangiso ko makatubang ni. Madahon man jud ko. Kay joke-joke ra ba yan ang atong relasyon? Usa? Usa joke-joke? Kinikod? Patakka ka lang. Ano di ay? Uy, dili ni joke atong kaminyoon ha. Usa man ka? Kapila na ako balik-balikan nimo. Legal ang atong kaminyoon. Gani bisan unsang orasa, mahimo ta kang ikiha og ipapriso kung mangabit ka. Grabe hasad. Ipapriso gyud? Oo, ipapriso gyud. Ingon ni anak kaligal ang atong kasal. Busa ay ni kumidyahi ha, samtang wa pa ta magkabuwag. O sige na, tarungan ng dagway ni mo kay manood na to sa office. Sadi pa ko sa photo ni mo. Hello? May abot na si Sir Arnel nimo? May kauban siya? Babay? Okay. Okay, sige. Salamat sa pagpahibaw, Lisa. Ang salbahis. Kitaki din niya ang iyang asawa. Kipanghambog niya ang lapuko niyang asawa. Og ang bagagnaw nga lili, wa gid mahadlok sa akong bahad niya. Pero, okay lang. Mas maayo hinuon nga inanay kang maluka pa, Lili. Kana ang mahimo nimong lamisa. Kita ka? Ani kidoy ko sa sud sa imong kwarto? Unsa man di ay? Gusto ka gato ka sa gawas, ha? Aron makakita ka dito laing lalaki? Unya, kung makagusto nimo, unya makagusto sa ka, imo na dayong kung budian, mo ba? Stop, uy! Tarong diya, pagtarong Naunsa diya. man ka, uy, kataas guni mong litaniya, sir. Tanya karon. Naunsa ka? Gisapot ka nagakita nako? Wa ko gisapot. Ang gusto lang ako, nga klaruhon nimo ang tanan. Ang naasa kong nauna. Pagawas man dahil nasa una-una. Wala Alam mo tayo sukaan na. Pwes, sultihan lang sa tikandaan. Nga dakong sayop ka na naas mo una-una, no? Ako ka na yun. Kinahanglan di gyud ko nimo budian ha. Samtang samtang di pa manular itong kasal. Hay nako. Sige balik. Nasaksak na yun sa kong utok, uy, Arnel. Ano na gibalik-balik pa kay maglabad akong uwa na. ikaw na sa naglitan niya ha. Taas-taas. Ikaw rin di ka mao. Hilom na diya. Hindi na ta maglalis. Sige na, lingkod na diya.
Aron makasugod na ka. Sumi ako sugdan. Una, kinahanglang mahibaw ka sa akong mga lakaw. Ha? Sa akong mga meetings. Uy, mga ikog, ana. Sa? Mga ko ikog ba, sigsunod ni mo? Oo, siyempre, ikog juga. Labaw pa sa ikog. Diba niya, tanan ako mga meetings. Oh, nga man ka. Nagtuo ka nga, maglingkod lang ka din, ha? Wa ko man magtuo maglingkod ako wala sa una-una no pero naguna-una lang ko na imong giingong meeting ba. Saan mo na ako pag-check ang meeting? Paita. Angay pa na ipangutana? Toral, di ko taga dinhi. Uy, mangutana ka sa akong sekretarya. Gamiton gyud na imong utok Sum ka. Usa man ako gamit ron ha? Di ba utok? Nakatubag mga ikon nimo kay ako'y utok. Hoy, kung wa pa ko'y utok, musugot ka ako nga himo nimo sekretarya. Nga asawa man ko nimo? O labaw sa tanan, gigamit sa dako akong konsensya. Oo, imong konsensya nga pataka lag. Unsa? Gikalimtan nimong gisaad nimong mama. Kung malimot ako pa malimot pero ay lang tiwasa, nibawal ako. Di ko nimo matuon. Sige na diya. Distansya na nako. Imot yan na ng sekretarya ay. Hello, Arnel. Lily. Oh! Nganong misiga man ang inyong mga mata? Angay ba mong makurat sa akong pagsud? Nganong niya man ka, Ibon? Gusto kong personal nga ipahibaw nimo. Nga doon na tayo meeting unyang hapon ni Mr. Ching. Okay, naibaw na ko, ana. Oh, okay. Nganong wa naman kamo tingog, Lily? Nahibaw na ba ka sa trabaho sa usa ka personal nga sekretarya? Wala problema, Yvonne. Ang ako ng bana ang mo-orient na ako sa kontrabaho. Di ba, love? Yvonne, mag-meeting pa mi ug ang akong asawa sa iyang gibuhaton, okay? Pwede bang magawas ka na? Okay. I'm sorry nga nakadistorbo ko ninyo. Lapos man tos bungbong. Karon, maproblema na kasi mong kasosyo. O sa imong asawa. Ay na lang siya tagda sa iyong sinultihan, okay? Kawa man bitaw. Kaya kung ako ginan siyang daginutan siya sinultihan, no? Labi na pa sa kasaka na skilay, nga morgway ko tapusan. Na, ako na siya mabugno. Sa? Mabugno? Uy, kana gyud ang di nimo ang ibuhaton din sa akong opisina, ha? Pasagdil na sa sayang buhaton diya. Og ikaw, sige na. Magsugod na ta sa iyong trabaho. Ang salbahis. Proud pa kaayo nga kauban na niya iyang bana kanunay. Makalabad sa o. Nindot na kayo iundag ining trabaho, ada. Pero, no. Dili mahimo nga magpadaog ko anong taga-isla. Doon ako'y kwarta. Og makahimo ko sa tanang gusto kong buhaton. Love! Lily! Oh, Jigger? Hubog na sad ka? Wala ba. Layan akong lipo mo ko. Matuog lang ako, ha? Sige. Unsa man, mukaon ka? Hukaran ta ka? Yan ako makaon, hinigmatan ako. Di pa ko kakaon ng lipo juga ko. Katuog din diha. Kay katugon ka naman ka. Matugon ako, ha? Huwag tugaw, ha? Bebe, hubuan ka sa mga sapatos. Aron mapaton niyo sa imong kama ang imong tiil. Sige. Kana yun. Nindot din yung duwete asawa nga. Mati to. Ang dami na kong makaonig mata na ko, ha? Unsa man, hindi ka pahilot sa imong Sige. Luta ko, makatuog na ko. Kanada, murag magkabunos yung kanako inig taas ng suroy lang. Ganahan siya ko, ana. Kana. Matug ka. Aron dili ka magkapugong sa kumbuhaton karon, Jigger.
Wala problema ang budget sa atong branch sa Mindanao. Kalaay sa day ni mo bantag meeting, uy. Huwag ko mahimot ini. Oh. Nga nung nagpasuok ka mang kadinhi, Lili. Natural. Huwag mo gagamit silang panasulti. Makasamok lang ko dito. Maayaw kay nahibaw ka. Kung asa ka dapita angay nga mo lugar. O gusto git ka. Wa kay gamit sa kinabuhi ni Arnel. Nasad ko'y gamit, uy. Asawa man ko, ma'am. Doon ko'y gamit sa bay. Kung nagtuo ka nga gamit ka sa bay, o pabilin dito. Kinakasamo ka lang sa trabaho ni Arnel. Basig ikaw pa'y makaingon nga mabangkarota ang among negosyo. Ha? Oh. Okay, tingog-tingog diha. Ano sa ka? Kadaghan dahil si mo mga meeting, no? Nga, wa man ko'y gamit dito. So, okay gamit. Kadako ni mong gamit, ah. Kaya asawa ta ka. Una na alang na. Mahimo bag, dili na lang kumukuyog sa sunod kung doon na kay meeting. Kay mo mag-utaw-taw dito, eh. Ma-out of place, man ko. Ay. Oh, yan na tas bay, ha? Tarungan naong ni mo. Tarong bitaw na. Sige pa hinumduman na. Sige guba day ni. Oy, Miss Uy, Lily. Bilyo! Ay, kaya ni ano mo. Ha? Doon natin nanawag ni mo ganina. Nanawag? Kesa man? Lalaki man to. Di ba masulti siya nga? Manawag ko na siya balik ni mo. Ha? May kasabot ka bang lalaki nga manawag din isbay? Lily? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning sugilanon. Estranyo sa kugma. Dalit ka nato sa RMN Drama.